matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mo'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Martes karon, pizza 13 nimbuan sa Agosto ning tuiga 2024. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nonay B. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. Pagtukod og Kafgo Active Auxiliary Barracks, pag-upgrade sa street lights sa Sugdan sa Agosto 15. 2024 nga multi-purpose building natukod ning syudad sa Iligan. Sa kauluhan, Sugar Regulatory Administration nagpagawas og pinakabag-ong sugar order alang sa pag-angkat og 2,240,000 ka mga metriko tonelada nga asukar. Manibila naglusad og transport strike kagapong adlaw, Lunes, aron awhagon si Presidente Bongbong Marcos nga ibasura ang PTMP. NTF Ilkak nanawagan ngadto kang Congressman Raul Manuel nga moatubang sa Senado mahitungod sa pagkalambigit sa iyang pangalan sa recruitment sa New People's Army. PNP Chief Marbil nagpasalig nga ibalik ang dignidad sa nasudnong kapulisan. Giyera sa Israel versus Hamas ug uban pang militanteng grupo mahimong mulapas pa sa Disyembre. Balita sa kinabuhing Kristohanon, International Christian Concern nagpahigayon og programa alang sa mga Kristohanong magtutungha sa nasod sa India. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa Iligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye o nas balita dinhi sa Iligan, Sugdan sa Agosto 15 ning tuiga ang pagtukod sa CEA Barracks sa Barangay Maria Cristina, Dalipuga ug Buruon ning syudad sa Iligan nga mahimong magsilbing checkpoint sa mga Kafgo Active Auxiliary. Gigahinan ang naasoing proyekto sa lokal nga kagamanan og 5.5 milyones pesos og lauman kini nga matapos sulod sa 125 ka mga kalendardes. Sa susamang pizza usab, Sugdan ang pag-upgrade sa mga street lights nga ana sa Central Business District o sentrong bahin sa syudad sama sa mga barangay Tambakan, Poblasyon, Palao ug San Miguel. Gigahinan usab kini og 6 milyones pesos sa LGU pinagi sa City Engineers Office nga gikatak nang matapos sulod sa 60 ka mga kalendardes. Si Congressman Celso Gomera Rehencia ang nanguna sa pagtukod sa 14 ka mga multipurpose building sa Tibok Dakbayan. Kini nga mga istruktura estratehikong gibutang aron sa pag-alagad sa lain-laing mga kabarangayan sa syudad nga naghatag og importante nga mga luna alang sa publiko nga pagpangtapok mga panghitabo og uban pang mga kalihukan sa komunidad. Inisyatibo kabahin sa mas lapad nga paningkamot ni Congressman Rehencia sa pagpalambo sa lokal nga infrastruktura o pagpalambo sa kalidad sa kinabuhi sa mga residente pinagi sa pagmugna og accessible og functional nga mga pasilidad nga nagatiman sa nagkalalaing panginahanglan sa populasyon sa syudad sa Iligan. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalain-laing gula sa pamantalan karong adlaw nga nahipo sa lawak balitana ning istasyon.
DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa iligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Ipagawas na sa Sugar Regulatory Administration ang pinakabagong kamanduan alang sa pag-angkat og 240,000 ka metriko toneladang asukar isip dugang supply sa nasod. Kini ang pinagi sa Sugar Order number 5 Series of 2023-2024. Ang naasoy nga SO ang gipirmahan sa 5 ka mga opisyal sa nasod nga gilangkuban nila ni Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel Jr., SRA Administrator Pablo Ascuna, Alternative ex-officio Chair Roger Navarro, Millers Representative og Board Member Mitzi Mangwag og Planters Representative og BM David Andrew Sanson. Nakalatid sa gipagawas nga Sugar Order nga ang kung ang katong asukar aron siguroon ang igong supply nini lakip sa gilaumang epekto sa nakalabay nga El Nino sa crop year 2024-2025. Masiguro sumala pa nini nga adunay igong asukar ang Pilipinas alang sa domestic consumption ug alang sa buffer stock. Ang sugar import subay gihapon sa Sugar Order ang bukas sa tanang mga eligible participants nga adunay lisensya gikan sa SRA International Sugar Trader. Dili usab mula pa sa 240,000 metriko tonelada ang angkaton nga susamang mga refined sugar. Gihatagan og katin-awan usab sa mga importer. Kon ang mga importer og 5 ka adlaw aron magsumite sa ilang aplikasyon aron makaangkat og asukar. Ang pag-issue og import allocations ang ipagawas usab 5 ka adlaw gikan sa deadline o sa katapusang adlaw sa pagdawat sa mga aplikasyon gikan sa mga importer. Naglusad kagahapong adlaw Lunes ang grupo sa transportasyon nga manibila aron ipanawagan si Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga ibasura ang Public Transport Modernization Program. Sumala pa kang Manibila Chairman Mar Villanueva, naka-focus ang naaswing strike sa mga protest center sa monumento. Nagtahan Pasig Palengke, Star Mall Alabang, Gatchalian na Pure Gold Parañaque, Punta Tulay Manila, Muñoz Market Quezon City, Marcos Highway Marikina, Shell Barangay Gold Novaliches Quezon City, Camarin Zapote Road North Caloocan og Pulang Lupa Bernabe Las Piñas City. Malaumon usab ang grupo sa nga paminawon sila sa presidente og mabasa ang resolusyon sa Senado nga nanawagan alang sa suspensyon sa programa. Gisulti usab ni Balbuena nga dili pa andam ang nasod alang sa Public Utility Vehicle Modernization Program. Ang transport strike sa grupo kagahapong adlaw patilaw lamang, sumala pa sa ilang ilusad nga tulo ka adlaw nga itigil pasada sa Miyerkules Agosto 14 hangtod sa Biyernes Agosto 16. May numduman nga gilusad ang programa dito pa niadto pang 2017 apanalangan og pipila ka mga higayon tungod sa protesta og pag-igo sa COVID-19. Katarungan sumala pa sa mga tsuper nga supako nini mao ang pagpalit sa pinakamahal nga bag-ong modernong unit nga magpalubong lamang kanila sa utang o dili sumala pa sila makatigom og kwarta aron mabayaran ang naasoyng utang. Nanawagan ang National Task Force in Local Communist Armed Conflict NTF-ELCAC ngadto kang Kabataan Party List Representative Raul Manuel nga matubang kini sa pagdungog sa Senado aron limpyuhan ang iyang pangalan kung tinuod nga wala siya kalabutan sa recruitment sa mga estudyante aron magpasakop sa New People's Army. Sumala pa kang Undersecretary Ernesto Torres Jr., Executive Director sa NTF-ELCAC niadtong Agosto 6 sa usa ka pagdungog sa Senado nga gipanguluhan ni Senador Bato de la Rosa nga tumong niining masumpo na ang terror
grooming sa mga bata ug mga estudyante. Gitambungan kini sa pipila ka mga kanhi-rebelde nga tag-as og posisyon sa New People's Army. Dinhi giladlad sumala pa sa mga kanhi-rebelde ang ilahang kasinatian kung giunsa sila nga giagni nga moapil sa kilusan. Gibulgar usab sa usa ka kauban nila ni si Congressman Raul Manuel sa UP Diliman aron mang-recruit. Busa giawhagan sa NTF-ILCAC ang nasangpit nga magbabalaod nga dawato na ang imbitasyon ni Senador Bato nga moatubang kini sa mga hearing aron masayran sa publiko ang kamaturan. Nagtuo usab si Undersecretary Torres nga kini ang insaktong panahon aron atubangon sa kongresista ang aligasyon ngadto kaniya. Tungod kay ang paglikay nini nagpasabot nga aduna sa gitaguan. Bisan ang mga educational institutions usab ang nalambigit sa isyo ang giimbitahan sa NTF-ILCAC nga matubang sa Senado. Una nang gikataho nga adunay 102 ka mga eskwelahan sa tibuok nasod ang naobserbahan nga adunay recruitment activities sa Communist Party of the Philippines. Sugod pa niadtong tuig 2014, sumala pa sa Philippine National Police adunay kinatibuk ang 168 ka militant students ang natala nilang na-recruit sa Communist Terrorist Group. Gisiguro ni Philippine National Police Chief Police General Romel Francisco Marbil nga sa ilalom sa iyang pagdumala ibalik niya ang dignidad sa tanang mga kapulisan sa nasod. Kalabot nini gidid-ana ni General Marbil nga himuong tigpayong lamang ang mga pulis sa mga ilado ug sikat nga mga individual. Giklaro sa opisyal nga ang tanang mga sakop sa Philippine National Police ang dili mga alalay, tigmaniho og mga bayaran nga pulis. Gipunto ni General Marbil nga angayan nga magsilbing sumbanan ang ilahang mga ginsakupan sa pagkahimong malauman og labaw sa tanan ang pagkamasaligan. Padayon usab nga irespeto sa Philippine National Police ang mga tawhanong katungod sa pinaagi sa pagpatuman sa recalibrated approach sa ilang mga programa mahitungod sa pagsumpo sa illegal nga druga sa nasod. Nagtuusab kini nga walay makalas nga kinabuhi sa pagpatuman sa balaod sa nasod nga Pilipinhon. O karon sa balita sa gawas sa nasod, mahimong moabot pa sa Disyembre o lapas pa nini ang giyera sa Israel kontra Hamas o uban pa mga militanteng grupo. Sumala pa sa leader sa Filipino community sa Israel nga si Mark Pliños nga una nang gisulti sa Israeli government nga dili kini moundang hangtod dili nila ipanimalos ang unang pag-atake nga gihimo sa mga Hamas. Bisan pa man sumala pa niya nga adunay pagsinultihay ang Israeli government alang sa kalinaw o tigil putukan, gisulti ni Pliños nga nagpabilin paghapon ang mga pagpanghulga sa mga militanteng grupo sama sa Hezbollah og mga nasod nga hingpit nga nahimong kaway sa Israel tungod sa pagpadayon nining opensiba sama sa Iran. Una na usab nga naghatag og abiso ang Israeli government sa mga katawhan sa Israel nga padayonon nini ang mga opensiba luyo sa mga isgutanan sa pangkalinaw. Mainumduman nga Oktubre 7 niadtong unang gisulong sa grupong Hamas ang Gaza Strip o kung diin daghan sa mga Israeli ang napatay og nasamdan, lakip ang upat ka mga Pilipino. Gilayon usab nga nagpahigayon og retaliatory attack ang Israel kung asa miabot na sa halos usa ka tuig ang naasoyng pagpanimalos. Pipila ka mga nasod na usab ang nanawagan sa Israel nga hingpit ng undangon ihunong ang pagpanimalos, lakip na nini ang US, European og Asian countries. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, nagpahigayon og programa ang International Christian Concern nga ginganlan og Generation Transformation Program alang sa mga magtutunga sa nasod sa India. Katuyuan sa nasong programa ang paghawas sa mga Kristohanong magtutunga og sa ilang mga pamilya sa kapobrehon pinagi sa scholarship og vocational training. Tungod ini adunay pamaagi nga ang mga Kristohanon nga magtutunga nga dali makakuha og trabaho o makapadayon og pagpangalagad diha sa Ginoo. Nataho nga ana sa 20 kapin ka mga magtutunga ang nahimong kabahin sa naasoyng programa.
O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang hanging abagat padayon nga makaapektar sa Luzon o western section sa Kabisayan. Tropical cyclone nga naa karon sa gawas sa Philippine Area of Responsibility. Sumala pas pag-asa base sa available data ang gipagawas karon buntaga, ana kini mahimutang sa gilayong 1,570 kilometro sa amihanang silangang bahin sa Northern Luzon. Nagdala kini og gikusgon nga hangin nga 60 kilometros matag oras o nag-irog kini sa amihanang silangang bahin sa nasod nga Pilipinon. Ang Ilocos Region, Zambales, Batanes, Babuyan Islands, Metro Manila ug ubang bahin sa Luzon, Western Visayas ug Negros Island Region ang makasinationg manag-umon nga kalangitan inubanan sa katak-katak nga mga pagulan. Epekto kini sa hangin habagat. Samtang ang Mindanao ug ang ubang bahin sa nasod nga Pilipinon makastagamtam gihapon o manag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak ka mga pagulan, epekto sa localized thunderstorm. Sukod sa temperatura, dinhi sa dakbayan siligan, ang kabugnawon ana sa 27 ug ang kainiton mosangko sa 33 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganya sa alas 5:42 ug mosaw punya sa alas 6:20 sa sayong takna sa kagabihon. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibiya sa balaang kasulatan pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tiksuat sa atong balitang international o sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balita lokal, Coney Island. Sa ato station manager, Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR, Kabisaya, Nonay B. Magpasalamat og mingon. Maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.